Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang guma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsuon sulod natong santos nga misa atong i-appeal sa itong pag-ampo kining pipila ka mga intensyon. Naguna niini ang anibersaryo sa 37th wedding anniversary sa atong higala nga si Engineer Danilo ug Mrs. Emma Alabat ug alang sa mga grasya nga ilang nadawat. Ato sab iyampo mga igsuon, ato mga igsuon nga nagsaulog sa ilang adlaw nga natawhan. Labi na ang ato mga higala sila Yvonne Ong, Lulu Arkay, si Cardo Pulot, ug usab sila Vince Bertulpo, Christian Wilmer Villamor, ug si Father Albino Barquila. Ato sa i-appeal sa pag-ampo mga igsuon ang atong makaigsuonan nga nagmaluyahon alang sa ilang maayong panglawas. Labi na sila Jacinta, Crescencia, Jansian, Mario ug Milicia. Ug alang sa kalag sa atong mga igsuon nga miuna na kanato, labi na makalag nila Antonio, Giovanna, Vincent ug Jason. Ug alang sa atong tagsa-tagsa ka mga personal nga mga intensyon atong ilakip ni atong santos nga misa karon. Aron mahimo kitang andam og tako sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga maynulsulon, Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasala, Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Kaluyan nung kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon nung kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Mag-ampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami, ngay mauntang pasayloon ang mga sala sa imong katawhan. Aron tungod sa imong kaayo, mabadbaran nung kami sa mga gapo sa sala, nga nagulipo namo tungod sa among kaalaot. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buyog hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nabati ko ang hagawhaw sa katawhan. Gianggaan ako nilag ang gikasaligan sa tanang dapit. Miingon sila, ato siyang pakaulawan. Bisa ng suod kong mga higala nagtinguha nga mapukan ako. Matod nila, basin pagmalingla ta siya, aron nato siyang madakop ug makapanimalos kita kaniya. Apan ikaw, Ginoo, dapig kanako ug amahanan kaayo. Mga pukan ug mga pakyas gayud sila nga naglutos kanako ug dili gayud mudaog. Maulawan sila pag-ayo kay dili man sila mulampos. Ug ang ilang kaulawan walay katapusan ug dili gayud hikalimtan. Apan ikaw, labing gamhanang Ginoo, matarong ang pagsulay mo sa mga tawo, kay nasayod ka man sa ilang kasing-kasing ug hunahuna. Busa pakita ako sa imong pagpanimalos sa akong mga kaaway, kay gitugyan ko ang akong mga mulo sa imong mga kamot. Pag-awit og dayga ang Ginoo, giluwas niya ang mga dinaog-daog gikan sa mga taong daotan. Pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Nahigugma ako kanimo o Ginoo akong kusog, o Ginoo akong bato, akong kuta, akong manluluwas.
Sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Dios ko, akong bato nga dalangpanan, akong taming, akong kusog sa akong kaluwasan, akong kuta, daygon unta ang Ginoo. Mituwaw ako ug naluwas ako gikan sa akong mga kaaway. Sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Ang mga balaod sa kamatayon nagalibot kanako, ang makalaglag nga baha milumos kanako, ang mga gapos sa kahiladman naggabugkos kanako, ang mga litag sa kamatayon nakaapas kanako. Sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo ug mitawag ako sa akong Dios. Gikan sa iyang templo gipamati niya ang akong tingog ug ang akong singgit kaniya miabot sa iyang mga dalunggan. Sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Kunya ang mga Hudiyo mipunit na usab og mga bato aron pagbato kaniya. Si Jesus miingon kanila, gipakita ko kaninyo ang daghang maayong buhat nga gisugo kanako sa Amahan. Hain man niini ang hinungdan nga inyo man akong batuon. Ang mga Hudiyo mitubag, dili ka namo batuon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo, kundi tungod sa imong pagpasipala sa Dios. Tao ka lamang apan nagpaka-Diyos ka. Si Jesus mitubag, nahisulat sa inyong kaugalingong balaod nga ang Dios miingon, mga Diyos kamo. Kung sila nga gihatagan sa iyang mensahe, gitawag sa Dios nga mga Diyos, ug ang kasulatan dili manggayod masayop, nan nganong moingon man kamo nga ako nga gipili sa Amahan ug gipadala nganhi sa kalibutan, nagpasipala sa Dios sa akong pag-ingon nga ako mao ang anak sa Dios. Busa ayaw kamo pagtuo kanako kung wala ako magbuhat sa mga buhat sa akong Amahan. Apan kung nagbuhat ako niining mga butanga, tuuhin ninyo ang akong mga buhat, bisag dili kamo mutuo kanako. Aron mahibalo kamo nga ang Amahan ania kanako ug ako anaa sa Amahan. Ug dakpon na usab unta nila sa Jesus apan miikya siya. Si Jesus mibalik pagtabok sa suba sa Jordan, sa dapit diin namunyag si Juan, ug nagpabilin siya didto. Daghang mga tao miadto kaniya, sila miingon, si Juan wala magbuhat og mga milagro, apan ang tanan nga iyang gisulti mahitungod niining tawhana tinuod gayod. Didto daghang mga tao mituo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. According to Sister Bernardita Johnson, it is difficult to give sight to those whose eyes are open but refuse to see. They intentionally shut off the light, but without light, there cannot be sight. Lisod ang paghatag og pananaw ni adtong mga mata nga nagbuka apan nagdumili nga makakita. Gituyo nila nga gipalong ang suga apan kung wala ang kahayag dili sila makakita. Tinuod nga adunay mga tao nga nakakita sa kahayag ug kamatuoran apan wala motuo kay sarado ang ilang panglantaw sa kinabuhi ug tiga ang ilang mga kasing-kasing sa pagdawat niini.
Sa ebanghelyo nga atong nadungog karon, wala mo tuo ang mga Hudiyo ni Jesus nga mao siya ang gipadala sa amahan. Hinuon nakiglantugi ang mga Hudiyo ngadto kang Jesus ug misangpot ang ilang paglantugi nga wala sila magkasinabot. Gipamugos nila nga si Jesus nagpasipala sa Dios. Bisan si Jesus naghisgot lamang sa ilang panaghiusa sa amahan. Pinaagi sa iyang mga maayong buhat, isip pagmatuod sa ilang panaghiusa. Ug nakita ni Jesus nga ang ilang relasyon sa amahan nagkahiusa, mao nga miingon sa Jesus nga ang amahan ania kanako ug ako anaa sa amahan. Mga igsoon ko diha ni Kristo, we are invited to have an intimate relationship with God. Giauhag kita sa paghiusa sa atong kinabuhi diha sa atong amahang Dios, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo tungod kay gibuhat niya ang mga buhat sa amahan aron sa pagpaila sa amahan nga nagpadala kaniya. Ang relasyon ni Jesus sa amahan gipamatud-an sa mga maayong buhat nga iyang gibuhat. Sa susamang paagi, mahiusa lamang ang atong kinabuhi sa Dios kung kita nagtuman sa mga buhat nga gipakita ni Jesus. Mahiusa lamang ang atong kinabuhi sa Dios kung kita mosunod ug motuman sa mga maayong panigiingnan nga gipadayag ni Jesus pinaagi sa pagbuhat ug mga maayong buhat nga makapahimuot sa Dios. Hinaot nga dili kita buta og bungol sa pagpakabana sa uban o paghatag sa atong kaugalingon ngadto sa mga tawo nga nagkinahanglan sa atong panabang. Kay ang kahiusahan sa atong kinabuhi sa Dios pinaagi sa pagbuhat sa gipangbuhat ni Jesus, mamahimo kitang instrumento sa kausaban sa kalibutan. Mga igsoon ko diha ni Kristo, ang kahiusahan sa atong kinabuhi sa atong Ginoong Dios nagpakita kini nga nagpuyo ang buhing Dios diha sa atong kasing-kasing. Ug tungod niini, makita usab nato ang presensya sa kalibutan nga nagpalibot kanato. Dili tungod kay nakita nato ang Dios sa kalibutan, kundili adunay kahiusahan ang atong kinabuhi diha kaniya. Mao nga nakita nato ang Dios diha sa kalibutan. Pinaagi niini, dili kita mamahimong buta sa pagdawat sa kahayag o kamatuoran nga mao si Kristo, ug dili magmagahi ang atong kasing-kasing sa pagtuman sa iyang gibuhat aron ang atong kinabuhi anaa kaniya ug uban kaniya, ug makaingon kita sama ni Jesus nga ang amahan ania kanako ug ako anaa sa amahan. Daigon ka, Ginoo, Dios sa kagahuman, sa imong kaayo, angay kang pasalamatan. Buyog ang katawhan, amo mga pasidunggan, ug maghari ka namo, ang himaya mo. Kasamo hanad ko, kalinaw mo, kalipay ko, ulo mo, sundon ko. Mga igsoon, pag-ambog kamo, aron ang ako ug inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan.
O Diyos nga maluluyon, itugot nga mahimong ta kaming takos, nga mag-alagad kanunay sa imong altar, o makadangat sa kaluwasang tunhay. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinagi ni Kristo among Ginoo. Tungod kay siya matuod nga tawo mihilak, ug tungod kay siya matuod nga Dios, mibanhaw kang Lazaro nga iyang higala. Ingon man tungod sa iyang gugma sa tawo, nagaagag siya kanamo nga naa sa bag-ong kinabuhi, pinaagi sa santos nga mga sakramento. Pinagi kaniya ang panon sa mga anghel nga nagmaya sa imong atubangan, nagasimba sa imong kahalangdon hangtod sa kahangturan. Uban kanila, nangamuyo kami, dawata usab ang among mga pagdaig samtang sa mapaubsanong pag-ila, nagaingon kami. Santos, Santos, Santos ng Ginoo. Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yutas sa imong himaya, sa sakritasan. Dahil ko nag-aandi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kalitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu ang pagsantos ni Magasa, at mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, may kuha siya og pan, may pasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang bagay tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini o panginom ka mga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo. Nagahalad kami kanimo amahan ininingpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pare. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila makang daygon ug amo kang himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo magkagagahom nga mahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa mahan atong gamiton ng mga pulong nga gitulokan nato sa atong manunubos. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan,
Umabot ka namo imong giyarihan, matuma na yung pabuhot dinhi sa yuta amingon sa langit. Ang kaluno namo sa matagad adlaw yatag kanamo karong adlaw. Pasaylo kami sa mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo nagingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaawa ang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. O karon atong ipakita ang timaan sa atong pag-inigsunay. Mga isuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Akto sa espirituhanong pagkalawat. Akong Jesus, nagatuwa ko nga ikaw ana sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan. Ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania kauban kanako. Ug hingpit kong gihiusang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, dili unta kami biyaan sa walay katapusang panalipod sa sakripisyo nga among gikalawat. Ug sa kanunay magpalingkawas unta kini kanamo sa tanang mga kadautan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manahag kaninyo ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Natapos na ang misa, dala ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.